Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Wa na sab ang iyang sekretary sa gawas sa iyang opisina? Pwisit, don't tell me. Nanasab sila diha sa sud? Og naghimo na sab sila milagro? Shit! May bukal na sa sugod ang akong dugo. Pwisit! Makita niya na mabayahan ang akong buhaton niya. Makita niya! Oh! No! Unsay? Just a moment, Mr. Bonavan. Excuse me. It's okay. Babe. Babe. Usa mo gibuhat ini? O ba na ko maklaro sa pagsulti nimo dito sa cellphone? Gadili una nimo ipakita ka ng imong panagway diri nako. Ug labaw ng dili ko na nimo disturbahon. Nakita na nimo nga akong gibuhat. Takasamo ka. I'm in the middle of a meeting. And here you are, barging in. Wow. Just wow, Emmy. I'm sorry. Wa ko masayod nga. Mo di kini ang akong maabtan. Wala ko tuyo I just miss you so much, babe. Drop the act, Emmy. Og biya na. Waka kita. Waka ikatabang nako dinhi karon. Pauli ka pa unyang gabi sa kondo? Kamo ba sa imong gikamiting karon ang magdungan og lunch? Magluto kog lami para unya. My God, Emmy. Wa ka bagyoy ka ikob. Nagpaabot ang akong bisita. Nga mobalik ko sa akong lingkuranan. Go now, please. Okay. Magpaabot ko mo sa gawas imong opisina. No. Pauli. Og gawas na. Sige na. Magawas ako. Ay lang ko kasuko. Tuguti lang nga magkapangay ko og dispensa sa imong bisita. Ha? I'm sorry for the interruption. You may proceed. May gihatod lang ko. You know, wife duty. Really? Emmy? Bye. Shit. I'm sorry, Mr. Bonavan. So, where were we? Shit, uy. Wrong timing. May ka-meeting man dahil siya. Inong dangawa din sa gawas yung opisina iyang sekretarya. Lakip na ang assistant secretary ni Ini. Bisit. Sekretary nga may assistant pa. Pero... tayo kong gihagan si Diyos iyang lips. At tubangan siyang bisita ug ingon man siyang sekretary. Kay mitoto kinig maayo ka na ako kaganina. The nerve. Mas una ko ni mo, day. Pero kung makatuto ka, mura kag nanusok sa akong bukog. Well, kung maldita ka, mas labaw pa ko. Ug wa ko'y planong magpapildi ni mo. Leche. Che! Oh, wait. Gusto ka nga ni ko din magpaabot? Nga mo gawas na ang iyang gigamiting? Makita ko niya din eh. Saan naman lang niya iyang kasulti? Ay, makalagot, makastress ba? Mas may pag mag-shopping na lang ko. Mamalit ko mga bagong sinina. Mas sexy ug mas elegant. Dili ko magpalupig siyang sekretary. Magpalit sa po niya ko bagong night gown. Kanang mulugwa niya ang mata ni Joshua. Kung makita ko niya nga magsulob niya ni. Nakaila ko ni mo, Joshua. Ganahan ka kaayo og daring nga babae. O kung mo kanimong gusto,
Pwes, kana usab ang akong ihatag nimo. Og ipaniguro ko nimong dili ka na ma-board uban nako bisan kanusa. Okay. Apilan ko na lang sa og scented candles. Aron mas romantic ang among gabi. Tuk now. Dali na. Pahiran ta ka og tarong ining to Alia. Aron di nakatugnawon. Sige na. Ibutang na sa buhok ning towel. Okay. Onya, pulbusan ni nanay ang imong boko-boko, ha? Okay. Kahumot na sa kong anak, uy. Nanay, uy. Sige na, pag-ilis na. Dali. Iisa imong bukton, be. Ako nailis, nanay. Kabaw naman ko. Kabaw? Kahibaw. Gani, kabaw, gani. Big girl naman ko. Ako na mag-ilis. Nay naman ko, nanay. Dili naman ko, baby. Baby, paghihapon ka na mo. Kaumot gusto kong baby. Uy. Sige na, ilis na. Okay, ang isa. Okay. Diba? Humana, dali ra kaayo. Mag-study na ka ha. Aron iabot ni tatay nimo, nahuman na kasi mong assignments. Unya, nakatuon na sad ka. Mangaon na lang unya ta, aron makatuog ka na og sayo, okay? Okay, nanay. Dara imong mga gamit, oh. Igo ra ko mo assist ha. Ikaw paghapon ang motubag sa imong assignment. Kabaw naman ko. Kahibaw lagi ko nga kahibaw ka. Maog gani nga igo ra ko sa pag-assist nimo kun naa kay di masabtan, okay? Okay, nanay. Tatay! Hi, tatay! Bless, tatay! Kumusta man gwapa din eh? Okay, tatay. Okay ra. Kahumot, uy. Liwat sa nagkaligo. Pagilom. Tinood bitaw. Nanay, si tatay. Wala lagi ikaw kiss. Ha? Kiss na, nanay, tatay. Ayaw na, Elaine. Di na kinahanglan. Di mo ra mo kiss si tatay. Dapat ikaw ra. Ay, kiss na, nanay, tatay pa. Sige na pa. Ayaw na lang lagi. Yay! Kiss tatay, nanay! Ikaw ba? Ay, Kara ka, ha? subo ko sa bata. Nigkara ka na kita, ha? Di pwedeng masunurin lang. Sapat ya, masunurin. Kita, uy. Niya ko higidad yung kuan. Gasa para nimo. Nak, rawan na to. Wow! Awa. Chocolate! Yay! Wow! Thank you, tatay! You are welcome, anak. Nanay, daay! Nanay, daay! Di na ko bata, uy, para gasahan pa og chocolate Kinsa na. nag-ingon nga wa kay gasa. Dira o. Akong gitaguan sa akong luyo. Buwak? Flower para nimo. Dave. Yay! Na-flower ako, nanay! Happy siya! Kipalitan ko ni mo buwak. Buwak. Salamat. Ang buwak na dito sa flower vase ay. Akong gila aron nga mailisan ugma. Ay. Okay. Ano magkaway mga hapak mo ka? Pala ka di ay. Tabangan ako sa nanay sa kusina. Aron, makakaon na ta. Uy! Joke ra, uy! Suko! Nalabyan na ako nga buwak sa tusilingan. Niya akong gikutlo. Shh. Ay, saba ni nanay ha. Gipalito na ako sa bata nga ninindas kasada. Luoy man. Akong giatagan og 500. Ugang usa lang karo sa nga ako nga gipangayo. Ang nihatag ni nanay nimo. Ay, saba ha. Oh, tatay, ato na secret. Good. Nay, ako na tiwas ni Nay. Pahuway na lang sa imong kwarto. Gamay ra bitaw kaayo ni. Hala, sige kay binhod ning akong paa paingon sa akong bagtak na.
Mga plus ko, aron mo arang-arang. Huwatan na lang sa ko sa kwarto, Nay. Ako na lang haplas ni mo. Hiluton sa tika. Ay, salamat anak. Okay, welcome, Nay. Sa'yo ko nagduka rin da. Mayroon sa pinuan kay wako'y tarong tuka kapiita. Sa'yo pa tsukong ni matarong buntag. Tabangan taga panghugas, be. Ayaw na oy, gamay ra kaayo ni. Di ka patabang. Gaan na kayo ning buhatonon, Dave. Di na kinalang mo tabang pa ka. Gaan, ha? Aw, sige. Di bang ka? Dave! Bukat man na imong bukton nga ni agbay na ako, uy. Gaan ra ka nang imong gibuhat diha. Dihatagan ti kag bugat. Ha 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 ha. Katawanan. Lagi kang katawa lagi. Ay, Sakit sa. sakit yun. Hait ki kag siko. Pahawa diha. Aron ti ka usban. Hawa dayon. Karon dayon. Agay. Mamiit ba ni Boy? Ikaw ba kapuya? Anini nga. Boy ko pa! Laag ta. Sa? Kagabiin na aron man. Laag pa ta? Dili karon, ugma. Ha? Laag ta. Dili ko mo sa tindahan, ugma. Ang mga sinaligaran ako ang bahala dito sa tindahan o si Bayberto. Kita mo laag ta. Manlaag ta ninyo? Ni nanay o ni Elaine? Sige, sige. Ganahan ko, ana. Asa man ta ninyong nanay? Kita ra. Ha? Si Kitara. Kita rin man laag. Kita rang duha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!